Nakatilaw na ba kag kasag nga gisabaw nga sama niini? Ug kasag pud nga crispy nga sama niini oh. Pagkahuman kapihan po natog baligjis nga sama niini. Kisi-kisi pud oy. Tripping din na to ron mga idol kay murag takdol man jud ang bulang karon magnindot ron mga kasag adventure ron karon ilang taon akong dagat magdako-dako pa man niya sa ng adlaw. Abanti na din ta sa itong mga secret weapon diha aron ma-set up na to niya. Kini nga secret weapon mga idol sakit kay maigo imong keyboard ani kay mo ni engine pana so nas manahon sa mga retryo. Kini usa pud ato ka secret weapon di po na basta-basta pud kay mao man ang Hornets ko siniros Macdo ang na football. O kini isa pud ato ka secret weapon di sa ni basta-basta pud kay Centennial naman ni panahon pa man ni Giras Vietnam. Murag gabi na jud kay siga namang solar. Di man ko na solar god bulan man ko na. Samtang magpaabot ang mahunas mga idol ato sang kalinga wag ayo ni mga secret weapon nato diri aton sim pag-uhag-guma kay murag nga guba man atong niaging adventure ba kay binugnuay man mo sa alimango mga idol unahon ta nig ayo ning isa higtan to guma aron mulig-on jud ba ang pormas kanahan oy kining isa murag okay na ning sige da i-movement sa dabay oh yeah kining isa sigurohon ginato naghikot og guma aron lig-on ba kay mao man atong gamiton jud ron pagkuha alimango og alimango og mga kasag ay na si dahag tabi diha dalian na naghuman human na bitaw no sam din na human naman na ba irisa atong bayron ang tumoy mga idol aron hait ba kisi-kisiging kasag maigo ani pagkahuman tisasan din tog pinamurag tako sa bilyaran gamitan po din tog movement nga pina-print bata ris pod kanang pagburak pa lang sulod pati boy naman no wala na diretso na ta-atake diha igo den keyboard sa suga-suga tanaw lagi boy na mano lagi diretso hingi ko boss kay lang nga nakakapig og drive max akin niya day mga idol mo ni suga-suga tambok kay ni sigunod hala unsa man ning niya pakurat-kurat pagining kanahan mo ni say land crab mga idol kagang sa Bisaya pero lamig gyapon siya tunuan pero dili na dakpon kay di man mao atong target akin niya mo ni atong target mga idol kasag ba interesado kita mo pundit ani kay umanggoy pa arin tay pinabutang sudalan kisi-kisi dayon akin niya mo po ni sige og bahag-bahag pod kalaing gunitan kay ubay naman ni atong kuha mga idol murag tama na siguro ni murag atake na ta pauli ani kay murag gabi naman pug kayo kabot sa balay ato din ang gisiparit ning alimango diri ginindag ko ang kasag kay mao man ni siya itong sabawon bud lahi po ni sa recipe ato po ni sing gamitag magic kimpit sa murag sitim ginin sa kita mamahit ni mga mananapan ni hala napaakan ko patay naman ko nagod kalimpyo na nila mga idol sud na kaldero paluapan po na to gamay tubig pod pagkahuman takban pagkahuman itak ang aron kisi-kisi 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 kay kaldero ato ra po siyang gilapuan mga idol aron di madami sa nga matay ba kay pagkaugma pa nato ni sa lutuon time sa murag kay nagkisi-kisi naman po ning takuri pod wala dang langas diha kuha ang tagbaso diha kay oras na para magkape butangan day natog balig dos na kape diha pod pagkahuman butangan po natog balig 5 nga asukar pagkahuman ininit nga nagkisi-kisi pod dayon diha ay lang sila istorya plastarin na din sa lamisa dayon kalos Vietnam mo man hubo ay gupis kay murag tugno man kayo makayong kag parasaan ka bumabangon murag tan-aon sa natong gilapuan nato murag okay naman siguro ni hauna na diha na sila langas diha nya human pina okay din sa kamera kay pagkabuntag lutuon nato ni siya na ako ra gyapon nang gituyog ng orasan diha aron mo buntag na dayon dali ara po ni buntag kisi-kisi naman dayon so siya dong kasag ng mangon na ba patay naman gud na gud aton din na isiparit na atong i-crispy diha ato din butang gamay asin abutangan po to gamay bitsin puluapan po na to gamay oyster sauce para lambi kayo siya aron kisi-kisi sabayan po dagpin okay dayon aron ma-mix ang oyster oh yeah adi ara kisi-kisi now lambi na kini siya pabukal indag mantika sa tong karahay sa tong gibutang diha mga idol crispyhon taman ni nato man ibutang nato natong kasag diha kisi-kisi ay nanira ka simple mag-crispy og kasag mga idol mo isa-isahon sa pagpail aron makakaluto iya mga bagal og makaon siya tanan sinabaw nga kasag ug alimangonan na pod mga idol naka-prepare og yun pa magluto man ni kara na kay murag malit na taron jote pabayak adventure sad gaya tong kasag nga pinakagubkob mga idol bisag naratas balay ba ug di pod palupig na tong tinula pong kasag ug alimango nga pating lambi ay na si dahag langas diha kay oras na aron plaster sa lamisa inubanan sa tong mainit na kape nga makayong kag prasan ka bunga bangon oh yeah